Usa ka senior citizen patay human maligsan sa Cagayan de Oro City. Samtang mangingig usab nga aksidente nahitabo sa Davao City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, ido lang unta motabok sa kalsada ang maong tigulang diyang maligsan og motor. Samtang pasintabi sa mga nangaon karon sanglit nagkabulag-bulag ang lawas sa usa ka tawo diyang maligsan og truck sa Davao City. Dead on the spot ang 71 anyos nga si Tatay Rodolfo Padiranga human maligsan og motorsiklo samtang gatabok sa National Highway sa Zone 3 Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Mi-overtake kuno ang motor nga gimaneho ni Nicole Mendez ug wala na mabantayi ang pagtabok sa tigulang. Luwas ang driver sa motor ug nadala sa ospital samtang patay ang biktima tungod sa dakong samad sa ulo niini. Gikan silang panimalay, gitabok sa kasada kay mato sa puerto kay matud pa siya pamilya mamalingke. Kay matud po to siya kay gagaw niya kay death anniversary po siya ang amahan nga namatay na pod. Human sa insidente, gibutangan og balas o gidagkutan og kandila ang naitabuan sa aksidente. Apan usa ka kotse og truck nagbangga sab sa lugar, diyang milikay sa balas ang driver sa kotse. Ang aming sasakyan naman yung nasagi ng malaking truck dito din sa may nabanggaan kanina, no? Parang malas ata itong area na to, ano? Medyo hindi ata maganda yung ating ano ngayon sa araw na ito. Mana nga ang mga motor unta nga labi ng mga motor nga common dyan na mga aksidente, paluhon nila unta na. Search, evaluate, execute mo pag safety ka na. O, pagkampo dyan nga ilikas sa kadawatan. Sa Davao City, dead on the spot ang 16 anyos nga rider sa motorsiklo nga si J. Mark Gino human maligsan sa dump truck kagabi sa Tigato Road. Mi-overtake sa usa ka SUV ang biktima apan nasangit kuno kini ug nalabay kini sa Picas Lane kung asa misugat ang usa ka dump truck ug nalatayan kini sa ligid. Resulta, dili na maitsura ang lawas niini. Temporaryong gikustudiya sa kapulisan sa Buhangin Pulis ang driver sa SUV ug truck alang sa dugang investigasyon. Real, bisan pa man nga na ospital ang driver sa motor nga nakaligi sa tigulang, posible gyapon kini magatubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Posible sab magatubang og susamang kaso ang duha ka driver sa Davao City nga nalambigit sa aksidente kung asa gikamatay sa minor de edad nga motorista. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.